Kumusta? Niana po ko, balik na po ko para sa ato ang adlaw-adlaw nga share sa inyo ha. Ang akong share karong gabi una, mangutana ko sa inyo ha. When was the last time nga nakatabang ka sa usa ka tawo nga dili nimo kaila, dili nimo parente, dili nimo kauban sa pamilya, or dili nimo amigo? Maigsoon, nangutana ko sa imo ani because mo ni akong topic karong gabi una. Akong sugdan sa usa ka istorya. Dunay usa ka hari sa medyo dugay na nga panahon nga doon na siya dako kaayo nga bato, no? And then niingon siya nga testingan ko nigbutang ning dako kay nga bato tunga-tunga sa kalsada. Kung doon na ba'y magpakabana, pag-move or pagpadaplin ang maong bato. Maigsoon, pila ka oras na milabay, mga negosyante, kwartahan. No? Pag-agi nila, tingala silang nila kuking bato. Ingunin sila nga, sa man atong hari, may klaro ni. Wagi atiman ang atong gingharian. Naay dakong bato diri sa dalan, wagi at wagi nagatiman. Pagka wagi klaro. Pila ka oras, na napamiagi. Dili negosyante, pero arang-arang lang po kahimtang, igo-igo lang po, nga trabahante. Ingon siya nga, sa may gabutang aning bato diri, bastilan ning mga tao hana wagi klaro. Miagi lang. Katulo mga igsoon ni milabay sa kapobre, no? Medyo pagkan siya karga mga vegetables yung gidala. Yang gibutang ning siya nga, sa may bato na sa dalan ha. Wala man gyud kahunahon na sa nagpadaplin ani nga taon ang mapresyo ang nimaagi ani. So iyang gitry og move ang maong bato. Dako gyud paningot siya ayog tulod hangtod nga napadaplin niya. Ingon siya, salamat, murag okay na gyud kayo, no? Wala na gyud makaharang sa mga agi. Pagtan-aw niya sa atong gibutangan sa bato, nasa tunga-tunga, naing gamay nga papel nakabutang dito nga isulod. So iyang gikuha, brothers sisters in Christ, ang papel. Dili ni mga papel ha, lahi nga papel. Kuha niya ang papel ug iyang gibasa. Gingon dito nga, salamat sa imong pagpadaplin ani nga bato ug tungod sa imong kaayo doon ako ihatag sa imuha. Ug sa pag-abrin niya sa maong papel, doon ay bulawan na sulod. Agig reward niya sa pag-move niya sa maong bato. Maigsoon nga nung gi-share na ko ni sa inyo ha. Because ang akong story, doon ay duha ka tao nga na dinhi. No? Duha ka klase nga tao. Number one, blamer. Katong mga tao nga na problema, moabot sa kinabuhi, gina-blame sa uban. Ingani akong pagtrabaho, gamay magud akong sweldo. Wa ko kahuman si kuan manggod. No? Ingani akong kinabuhi karon tungod manggod ni Talpulano, tungod manggod ni sa akong papa o tungod manggod sa akong igsoon, manong naingani ko, dili mo ta ingani ko sa una. Or maybe sa mga tao nga wala ba kay trabaho, gibasol ang tungod manggod sa presidente, tungod manggod sa gobyerno, ay klaro. So brothers sisters in Christ, muni ang first na type sa ka tao. Ang second type sa tao, kanang tao nga helpful. Wala siya naghunahuna siyang kagalingon kundi naghunahuna siya. Uy, nanong naaman ni. Dapat dili dinhi kay mapurisyo ang uban. Brothers, sisters in Christ, no? Ang blamer nga tao, dili good happy. Because kung tan-aw na to sa Bible, doon ay message po ang Ginoo niini mga igsoon. Now, diha sa Philippians chapter 2 verse 4, nag-ingon diha nga ang Ginoo nag-ingon ani ha, dili lang inyong kaayuhan ang inyong hunahunaon, kundili ang kaayuhan usab sa uban. My dear brothers and sisters in Christ, gi-remind ta karong adlaw na dili man dautan maghunahuna para sa atong kaugalingon, pero ang ingon sa Biblia, dili lang atong kaugalingon ang atong hunahunaon, kundili ang uban po di ay, no? Ang kaayuhan sa uban, dili lang kaayuhan sa atong kaugalingon. So, maigsoon, gamong message sa Ginoo sa tuwa na kanang mutabang, no? Maybe tabang ta sa atong family, sa atong friends, itong mga tao nga makabalo sa to. That's good, no? Kung nitabang ta. Pero sa ako ng first na question ganiha, kanus aman ang time, last time nga nitabang ka sa mga tao na kinahanglan sa imong tabang, nga dili imo kaila katong mga tao nga dili makabalos sa imong ha. Diri lang ko taman. Salamat kayo pagsunod sa akong video. God bless you, brothers, sisters in Christ. Kita-kits na po, Uma. Bye-bye.